Iya, pre. Sige, plano na to ron, pre. Lagi, kaon sa siguro ta, nakaisilyo da, palit sa kaon. Kaon ba? Kaon ba? Ay, silyo da. Ano jud ni, pre? Gamay na jud kaayo, pre, oh. Tama, kurang tayo. Ma. Ayaw na. Iya, pre. Sige, plano na to ron, pre. Lagi, lagi, nakaisilyo da, palit ang sudan ba? Pati magutumaw, kaon sa siguro ta. Ano ta? Gamay na kwarta. Pre, sinsilyo ron ni, pre, ma. Eh, silyo rin, wala ka silyo da eh. Wala na. Grabe. Nangadlaw na ako pinaabot inta sa sweldo na ko aning kwan. Content na to. Wa pa gyud taon ni abot akong sweldo, wa gyud tagay. Tanawan ako na kung mataw. Sobra. Dagko na kay kung kaibags ba. Pinabot. Nakaitom na gani. O gani nga. Matay pa ito kayo pre. Sila Mo na lagi. Ani na lang tuo to si kwan. Kasi parikinit siguro to. Parikinit. Kimurag nato i kwan dito. Nato sila matimo ba? Ha? Ay, ano lang. Ato sa ko dito na. Yung agdahon ko. Sinyas ako sa mga atak din ta. O sige kana. Sige, sige. Dili sa ko na. Pindot sa wala yalay. Oh, sige, sige. Tingnan ta ka. Chong, nagaw ka na kanya? Wala pa. May dua ka dila ta diha, bihila ko na diha, mara man tayo isutang ako. Ano ron? Ay, malagikan inutang na pud mo. Nangutang lagi ko kay di man bahala ron pa na ay. Ma, sudan ron. Sinapa sa taron? Pagkapi ni. Pagahay magkaya ni ablihan lagi. Diya ko ba, sus? Saan may trabaho ani mong? Isang na. Anara na oh. Oh. Ayaw di ma. Tira na diha nung sa. Saan naman ka na nakoy na? Wa naman ka. Di na magpapaluno no? Wala mo kay pasugod. Hoy, pre. Tama. Wala mo na ikaw, sudan na to. Nali ka. Okay. Wala na to. Tapos ya tol. Isa. Tama ba kay gutom ko? Wala. Wala pa rin ikaw. Wala pa lagi. Kinsa man yung pag-open? Okay. Kuan gud, visit open man unsa? Bani si itong penday? Oh, wala. Ha? Daro. Oh, no, may kuan no. Bira mo drum ko na dragot. Oh, Ayaw di ma. pastilanan ni mo eh. Oh. Lagi abi na lubot. Oh. Ma. Isi ito open man. Ablihan malagin mo na yung lubot. Ikaw nag. Ano man daw na pabrihon? Isi ito open gani no. Nara man din diyo. Mahal ba kani no dilatan no niya. Di mo ka Yung malaw. tali pagkabila. Oh, gibit. Gibira. Mo na da. Ay. Yoy. Sus. Ang sige na, mga unta. Ano kay ikaw day? Wala pa. Inutang na ba ni papa? Hindi, ano ang tabangan? Sige. Ano, open mo to no. Nagturo. Ang Sa sabat. 30 man ko ka na no? Gani. Gawas. Sige, kay... Sakita sa Sa, ang dahon ko naman, dili. Oh, di mga unta. Ay, pre! Dili na, pre! Singaw na ta, pre! Pre! Pagdali na, pre! Nagban! Ay, kanina. Ayaw, pre! Ay, handa na, pre! Dili, singaw ta! Sabi doski nga piti mabisiya. Hoy, pre. Pre! Unsa man ang busy magay kaniya? Daghang ka chat ba? Sige, chat! Patiyan niyo kasi mga asawa na ba imong trabaho ba? Takar, di ka, pre, ba nga? Nagdula ang kukudirikod? Dula. Unsa na dula? Dabe, patanaw ko. Mo na yung kan, mo ni Jilly, tanawar ko do. Ha? Oh, diba? Tanawa, dagagi ko kwarta. Si chat-chat nga. Dula-dula ram na kwadrit. Dula gini. Namili ko mga dula diyan, no? Unsa man kwarta ka na? Ang kwarta, oy. Napagi ko kuan. Napagi ko challenge ba sa mga mag-register aning kuan, link nako. Tagaan ako kuan. 200 pang deposit. Oh. Ay, ati hayaya oy. Siyempre. Eh, ano, kita ka na 14 akong kuan, balance ako man ang ipanghatag sa kong mga kuan. Under sa kong link. Oy. Babasig. Basta na ka sa register. Oh, sige daw. Unsa man pag-register be? Oh, namatay link diya sa kong video karon. Oh. I-click na. Nakapin. Oh, nakapin diya sa kong Oh. Oh. I-click na, register ka. Oh. Nya, mato ka, iniguman na mag-register, mato ka sa kuan, member na raman, Member? Oh, diri ah. Asa na? Oh, kani. Manha ka diha. Oh. Nya, imo na i-verify yung account para inighatag na ko sa kuan sa inyong puhunan, dapat ma-check mo na diha tanan. Ano? I-check na tanan. Accept lang na bank account. Nya, screenshot na nimo, ihatag nimo sa kung kuan. Ihatag nimo sa kong messenger. Oo. Oh, pag ma-verify na ko nga under ka sa kung kuan, akong link, Oh. tagaan ta ka automatic og 200 pesos. Ay, amat. Di ba? Hiduta na oy. Mag-register lang gaya ka. Na pag kay kuan. 200 no. 200. Pang deposit. Sige be kay kuha na ko ng link nimo kay mag-register ko niya. Oh, nara sa kuan, Oh. section. Legit magana. Oh, legit oy. Kay kadon ako nagkuan.
withdraw ani. Oh, ya, din mo ana, oy. Sa pa yung hulat dra. Mag-register na ka diya kay hatagan ta kadayon og kuan. 200 pesos. Sige, mag-register ko niya. Sige. Legit magkagina.